Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 3 na kini sa bulan sa Hulyo. Ayan, no? Hulyo na tayo hingala. Nahumana ang June. Karon Hulyo na. Pulbo na nga, sa ako na ginaingon, salamat kay Ginoo nga sa bulan sa Hulyo, wala gi mga dagko kayo mga kakulian nga atong nasugatan sa bulan sa Hulyo. So maayo ra kayo, may mga bagyo man tuod ginagmay, pero at least ang mga damages dili kay tanto. No, malipay ra pud ta mahigala. Unya, ingon man usab ato nga pasalamatan pud ang Ginoo nga kana nga padayon karon ang alang sa ato mga bata, no? Padayon karon ang mga pagpangandam alang sa mga graduations, graduation exercises sa atong mga kabataan nga mang-graduate, no, karong mga bulana, no, nga kutob sa ako ang schedule karong Lunes pohon pizza Jess, sugod na ang mga kalihukan, no, sugod na ang mga kalihukan sa pagtapos sa saring, no, klase karon nga tuig 2002, tuig 2022-2023, no? Sa magsugod na punta sa karon na pong Ugas pohon, sugod na ang 2023-2024 school year, no? Sa klase na school year ya tama. Okay? Hala, no, padayon ta sa ato nga mga pagtimbaya. Of course, ang atong talahurong obispo ato nga timbayaon, may Munto Bishop, ang atong mga kaparian, of course, ang ato ang mga kadagkuan, ang mga rangkuhan, no? Ang may mga dagkog mga og sa ato pa na katungdanan. Unang-una ang ato ang talahuron nga kining Vicar General si Monsignor Glenn Corsiga. Nya pod ang ato apod nga mga Vicar Foreign, ang ato apod nga mga Episcopal Vicars. Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon. Bino, ari kita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kabuntuhon. Manila Cathedral i-exhibit ang mga memorabilia sa mga Santo Papa nga nakabisita din sa atua, no? Unang nakabisita ka nato mao si Pope Paul VI, no? Dayong sunod nga nakabisita si Pope John Paul II, si John Paul II, ug ingon manusab si Pope Francis. So tulo kini sila mahigala nga nakabisita din sa atua. So mga memorabilia mahigala, no? Mga baso nga gigamit, ano, apil na sa mga memorabilia ang mga lingkuranan nga diin gipalingkod si Pope John Paul II, si Pope Paul VI, asa dapit ang mga pictures, ano. So muna gi-exhibit karon dito sa Manila Cathedral. Nyala sa Balitang Batikan, panagbangi malikayan kung kanunay nga magpadayganay. Kana bitang magdialog pa. So mao kini kung magpaminaway sa usag-usa. No, makana ang gitudlo usab ni Pope Francis atol sa ihang audience dito sa Pope Paul VI Auditorium, no, Pope Paul VI Hall, no, dito sa kining Vatican, no. Atud pa niya malikayan gyud anang panagbangi kung magpaminaway lang gyud sa usag-usa. Okay? Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari kita mga higala sa atua nga Saint of the Day. Abilo July 3 ang atua karon nga kanang Saint of the Day mao si Saint Thomas the Apostle. Karong adlaw mahigala ang fiesta ni Saint Thomas the Apostle. Noon niya matud pa kini si Thomas the Apostle na ila siya as the doubting Thomas. Doubting Thomas. Ano pa? Si Tomas nga maduha-duhaon. No? Apan nabawi pud niya mahigala sa diha nga nagpakita si Jesus kaniya ug giingnan nga Tomas, no, hakapang samad sa akong kilid ug sa akong mga kamot. Tuo bisan wala ka makakita. Unya niingon dayon kini si
si Saint Thomas the Apostle, my Lord and my God. Sabi ni Isaiah pa na, Ginoo ko ug Diyos ko. Sa ato pa nabawi gani niya. Ang iyahang mga pagduha-duha, wala na siya nagduha-duha. So karong adlaw may gala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santo Tomas the Apostol. Santo Tomas Apostol. Okay. Bino are na kita manghigala sa ato ang mga pangutana. Pangutana sa usa ka awit. Dili, no? Bino alang ni atong nagsunod sa atong Facebook. Kumusta naman mo, no? Wala mo'y gibanting sakit-sakit sa lawas? Wala ba mo'y sakit sa ulo? Wala ba mo sipuna? Wala ba mo laban sa ulo? Wala ba mo sakit yung tiyan? Wala ba mo sakit yung kuto-kuto? No, maayo ra ba ang inyong kahimtang sa panglawas? Okay ra? Pero siguro nga nagginhawa pa. Nga naman, kay kung wala na kay sakit, kaya wala na po na yung nagginhawa. No, una, why kanang unsa man ang mga special seasons sa liturgical year. Yan, unsa man ang mga kapanahunan o season. Unsa man ang mga kapanahunan sa usa ka tuig sa liturhikanhong tuig. Number 1 is Advent. No, usa ka na sa mga kapanahunan. Kana bitang mangandam bitaw ta manghigala para sa Pasko, muna siya Advent. And then pagka Pasko na, gitawag na usab ka na og Christmas season. Kapimiro paan man to, Advent season. No, karon sa sa Pasko uman sa Adviento, mauna pod ang Christmas season. Sunod unsa naman? Mauna pod ang Quaresma, muna gitawag nato sa in English og Lent. And then pag-abot na dayon Paschal Triduum or 3 days of Easter, no? 3 days of Easter. Sa mga 3 days of Easter, Huwebes Santo, Biyernes Santo, o Domingo de Gloria. Ayan na, wala siya. Ang apil, may apil ning kuan. Sabado Santo, kay kuan man na. Siya nang patay pa man si ginawa na. Ang itong ginawa na. Okay, another question. Marriage, siya mani. Okay, what are the 3 degrees of grace? Taught by Pope Leo XIII, encyclical letter on the Rosary. Encunda semper expectationes. Somebody got it from the writings of Saint Bernardine of Siena. Okay, so ari kita sa tulo ka divine characteristics sa Ginoo. Unsa man ang tulo ka mga balaan nga kinaiya sa Dios? The 3 divine characteristics of God. What are they? Number 1, omnipotence. Unsa man ang omnipotence? All powerful. Number 2, omnipresence. Nasa to pa, present siya everywhere at the same time, ha? At the same time, dili ingon nga kay present siya karon sa ayungon, wala siya dito bindoy. Naapod siya dito, muna omnipresence. Unya, all omniscience, muna siya all-knowing, having complete or unlimited knowledge. Having complete or unlimited knowledge. Okay, no? Muna gitawag og omniscience. Okay, klaro? Hala, no? At are the 3 divine characteristics of God: omnipotence, all-powerful. Number 2, omnipresence. And number 3, omniscience. Omniscience. Sa ato pa, how can we relate this to our sa atong pagka-Kristiyanos? Ang pagka all-powerful sa Ginoo. So, musalig ta niya. Because He is omnipotent. Omnipotent. Kasi ato pa, all-powerful. Number 2, omnipresence. Musangpit kita kaniya. Nga naman, tungod kay makadungog siya kanunay kanato, kay present man siya everywhere at the same time. And of course, omniscience, musalig kita kayahang pagbuot alang kanato. Nga naman, tungod kay all-knowing ang ato ang Ginoo. Okay? Hala. Daghang salamat. Og dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akan. Okay? Maayong mudto.